ang nakapait pagyud sa tanan niyang katsuawap sa China, kuwang nalang mutila siya lapalapa ni Presidente Xi Jinping, wa siya ikapakita. Gitahod ba sa China ang atong pangangkon sa West Philippine Sea tungod sa iyang katsuawap? Niundang ba China sa pagpaghasi sa Pilipinhon nga mga mangingisda tungod sa iyang pagsigi og baiin ngadto ni Presidente Xi Jinping? Nihunong ba ang China pagguba sa atong mga coral reefs? Paghurot sa tanan natong mga isda o katigayunan diya sa West Philippine Sea tungod sa iyang pagsigig amin sa Beijing? Way ikapakita nga positibong kalabuas Duterte sa iyang kasipsip sa China. Nang angeng susihon, dili ba ni pagbudhi sa nasod ang iyang pag-surrender sa BRP Sierra Madre diha sa Ayungin Shoal?